Hi, hello mga kalasanas, mga kapalowers, maayong adlaw no? Maayong buntag na natong tanan, kumusta? Good morning. Adlaw da ikarong Merkules no? Pizza ono nagyud sa buwan sa July tuig 2026. Pagkaroon din no, atong nasa laing sukilano no, nga ako ang pasultihon. Sa dili pa din no, ako di basahon ning naay duha ka nag-comment no? Si Sel Naga. Salamat kayo idol sa papaminaw no, Sel Naga. Ang tingdiha pirmi o kang shout out ay ko no kang Jonathan Hill Goyla diha sa Mantikaw. Salamat kayo no. Shout out diha no, Jonathan Hill Goyla diha sa Mantikaw. Shout out diha idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod ani dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay no. Bay no. Ang suwatang pagkataon din no, pinada kini sa usa ka babae no, na magpatago lang sa pangalan nga Nida. Sinuwat kini no ni Ria Arellano, bahin kini sa iyahang silingan no nga nasakit o kalit-kalit unya namatay. Mga kapalowers no, bay no. Kabani ko no sa paminaw no sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Nida. Kini akong problema bahin ni sa nahitabo sa mong silingan o kung anong na problema kung maayo ingon magud ini ang mga paghitabo. Pamela wan igalaw ang katawan chinininin. Ako'y mag-utso-utso! Ala na ako'y Pamela na siya utso-utso. Ala no. Day! Unsa man ngano man ka? Usting na ha, kay ditig na ko ngayong tabang. Ha? Oh, Kay nga naman ako sabi na si pare usting oy. sa Bernita ka nun, lisod! Ha? Ako ko ni Mabit, Naunsa mo gani? Kapalpak gini mo eh. Unsa naglisod klaro ha? Naglisod og pangihi, naglisod og kaon, naglisod og katulog unsa man? Naglisod ko na butong sa lisura. Sige, ato na ko ha, Kana kadala. usy, kuyog ta sender ko. Magsusi po kog naunsa sa Marinita. Tana, Dali, tana, tana. sinder, dali! Pre, Pito ni pre, ay. Nigakos lagi ka, pre. pre. Gakos mo ko ni mo. Taon na. Pre, usting. Pre, Rico ka, pre. si Nida ni pre, asawa ni ay, Marie. Paridoni ni mo. Pre. Nadali ka naman, sorry. Okay lang, pre. Gagsalanas doon ni pre. Musabot raman ko, pre. Unsa rin nahitabo ni Marinita, pre. Pre. Wanang yun siya kagwanta, marinida ninyo, pre. Naunsa man din si Marinita. Amo lang na niya, may kalit pa lang. Ha? Ano bang na siya, Marie? Kalit-kalit na niya style ba? Ha? Ano na siya, pre? Marie, hiling kayo kalit-kalit. Kalit-kalit, pre. Oo, Marie. Gapon ko, kalit mo ko na siya, nangaway na ako. Oo niya. Kalit lang siya ng luod. O niya. Amo to, pagkagabi, kalit lang siya ngawa ako niya tinggi. Ay basig magikahiubsan, pre. Muna iwagin ako, may bawi, Marie. Nga naman sad. Kalit-kalit man. Ito, sad na. Ano may bawa man to ka? Unya. Unya, pagkaugma, unsa man nitabo? Ganina ba? Bitaw, Oo, kuhan, ganina, kalit lang siya ngawa na mananggad na ako. Oo. Pagkataon-taon, kalit lang siya ngawa na magtingog. Oo, pre. Amo to, naibuong na lang ko. O, saman. Nga unsa man? Nakalit lang siya, ngawa na maginawa. Kalita gud. Mga bitaw na kalitan ko. Kalitan ka, pre? Ha? Ang, ha? Uy, Uy, sakit ang kalit-kalit, no? Ano? Kuya mo lang, pre. Mga nga ikaw, ay itong pangalit. Ha? Ang ano man, pre? Ang ano ako man? Basi, mangalit pa ka ba? Simba ka niya, pre. Simba ka niya, eh. Dong, tana dong. Mangulit na ta. Ha? Ang ano ba, de? Murag kalit man kong gikulbaan. Ha? Pinuha niya ni Dapi, da. Mangalit sa kaniyaron. Tana dong ni. Kay kalit kong gikulbaan. Pre. Muli sabi, pre, ha? Balik niya, pre. Ay, imposiblihas na hitabong Marinita dong. Uy, murag di gyud ko katupo. O doon na sa to siya daang sakit siguro. Nga walang atiman na ba? Mao nang grabe. Ay, nya kalit di ay.
Di ba, og doon na kay sakit, pabatsakon pa man ka, ana? Kinala lang, ma-feel pa man na nimo para Mabatsagan ginani mo. Mao gani, magpatambal pa na, di ba? Pero siya, wa man, kalit kid kuno kaayo nga wa na maginhawa. Kakuyaw ang sakit nga kalit-kalit di ay uy. Kung mauna day, kinang di gitam kumpiyansa day. Doon na gilit ay gipamati. Buwan rita silang Dr. Alan Inad o ni... Ala na korda? Alan Inad. O sa Inad. Midalilya. O sa ilang doktor ba ako ba? Dr. Daisy. Daisy? Oh, mato Buwak? ka dito. Di. Daisy. Kuyawan ko, gilingaw-lingaw lang ako kung kaugalingon. Pa-check-up na dadoy. Dadoy. Duy, o sige, Duy. Day, pa-check up. Taday, kasabot ka, day. Okay, Duy. Ambot lang sa dogngano, no? Kalit kong kulbaan kung makahuna-huna ko sa kong kumari nga namatay. Murag kuyawan nasad ko ba? Unya to? Oh, naunsa ka. Ambot lang dong, uy. Sukad pa nga nahitabo si Marinita pa. Di na mawasa kung una-una iyang kamatayon. Murag kulbaan ako sa kalit nga sakit nga kanang kalit-kalit. Ay, doon sa tama. Ano na, ikaw yung kalit-kalit sa nagkalikiha. Probida, sakit nga nagtahil mo. Dili, uy, wa man ko kulbae ko nun sa'yo mahitabo na ko dong. Ikaw akong gikulbaan. Oh, ano ako man, ha? Okay, doon naman may mga similarities ba? Parehas mong birthday, no? Nya, parehas magid mong edad. Unya, ako ba, og parehas mo mong kinaiya, parehas mo nga kalit-kalit lang ba? Kaya usahay ra pa, makapantay ra ba ko nimo? Masa? Mukalit lang kag pangluod nga wa ta kahibaw. Kalit lang ka di na mutingog. Parehas mos Marinita gyud. Mukalit lang sa kasuko. Ay, naunsa ang tao. Tuo mo ka na. Nasa miri, ay taon sa mamamiri, tig-ampo na to. Ay pagtuo, ana, ginuuri sa'yo sa itong kinabuhi. Ay, ang Ginoo ra lagi. Unya, musulti na ang Ginoo nga mauna na. Nga magbantay ka. Ginuo lagi itong siligan, good. Kanang imo, ang una-una, huwag tanga na. Di na may tabo nga, maparehas ko Marinita. Ay, awing na lang. Kay di ra ba gid mahibawaan. Nahibaw ka gano. Ang kayo naman. Kay kalit-kalit man. Sakit kalit lagi. Bida, uy, klaro na sakita kalit-kalit. Way klaro? Unsay way klaro nga naa nam kay namatay Marinita mo na example. Oo, man ka. Ngano ka? Ngano nitiuro ka diha na unsa koy? Huy. Awa man. Pag surda oy. Lain mo paminaw sa imong lawas? Ang kaukan, murag. Murag unsa? Kuan, kalit man lang ni nga. Unsa? Aha. Surda pa, sige bati nimo. Kuyawan man kunin mo diha oy. Unsa kalit nga unsa? Kalit na nga. Nga unsa lagi? Sige bati nimo diha. Naglain ako tiyan, day. Diya na ka, day. Butiyan sa ko kanina, day. Diya ka. Hinay dong! Basig madagma ka! Patay ka! Gusto ka to. Pungot ang ginis ito'y. Ako sa Debre, dagan itong sakit sa awa Usting, mautong matay. Pre, mo na sulti ni pari Usting. Bida na stilan, style ay no, napiktuhan taon ako at sawa taon. Si Marinita? Oh, sige kuno na ng sakit ni Marinita taon, kalit-kalit taon. Karoon ba lang ko kadungugan ng sakita kalit-kalit? Uso ba na? Ambot lang, pre. Bida blaka ko dida, kay usahay. Mura di siya katug. Kaya kiyawan siya unsay mitabo taon ako. Di siya kabantay nga, kalit-kalit lang. Ay, tuwa na, pre. Mao lagi. Sa niya saon to natos ni dia kulbaan mo siya. Labi na magtutok siya sa kuldaw, kulbaan siya. Birwida. Abi niya na unsa nako. Ginoo. Pinangga gyud ka sa imong asawa, pre. Mahal gyud ka sa imong asawa, pre, ni Marinida. Mahal kay kaniya. Tinuod nga na, pre. Mahal gyud ko. Siya sa pre, mahal kay nako. Pero balaka siya nako, pre. Baski rum kalit na to ko katusking. Masiguro rin na, pre. Kaya wala lagi siya. Mura mo kuno di ta makasiguro sa panghitabo po, di ba? Lain mo kuno kay kalit-kalit mo kuno to. Di unsa niya pagsiguro, pre? Ha? Unsa nga hitabo ba? Mananagan din na siya. Ambot lang na niya eh. Basta kay kita lagi ang iyang giko ag base lagi taon. Parehas ni Marinita ba? Sawa pare Usting ha. Unya, gawas nga pariya ko nung adlaw, parehas ko nung edad, parehas mo ko nung hashtag kinang iya, parehas mo, kalit masuko, kalit maluod, doon sa isama sa pagkatao ba? Among pagkatao, may similarity ba? Maunod bala ka taon akong asawa, taon basig, maupo tayo may tabo na ko, pre, mabatay ko sakit nga, kalit! Tuwa ka na, pre, uy. Ay, tuwa na, pre. Layo ras tinuod, kung katapusan gyud nimo, pre. Wala, katapusan gyud ka.
Naman may gaingon nga. Oras na gainin mo. Oras na gyud. Oras na. Ako di ko mutuwa na, pre. Kay naaman sa'y bisan o di mo oras, maapil taon ka sa tao nga na yun oras taon. Naadi na, pre. Oh, ay, pres akong amigo, ha? Ano ba o siya nga dili pa niya oras? Unya? Relax kay siya, kampante kay siya. Di pa lagi taon niya oras, sakay sa aeroplano. First class pa. Unya, pero siya nitabo, pre. Di ba o siya hindi niya oras? Proud kay siya dito. Kaya di pa lagi niya oras. Sus, ang oras, pre, kay sa duha mo kay pilot. Patay. Oh, patay, oy. Tanong pasahero, patay, damay. Bisag dili pa oras, damay. Yun kay kasbad. Malasagot. Oh, mo lagi na diha. Manang dili ta buto nga ilang giingon nga. Di pa ni mo oras. Oras gali. Bisag di pa ni mo oras. Oras lagi na niyo. Kay daw may uban nga. Di pa ni mo oras. Mauras sila gahat. Kay madaw may mas uban nga oras na. Og sa butang pa, ikaw may collateral damage. Mau ba? Oh, mora. O na nga, ginduon na may bao na to, pre! Oh, day. Sige, mga pirat yung mata niya. Noon sa mga, ha? Naglaglong makikipang nauna diha. Wapamli ka matog. Sa na ko pagkatog, magbantay man ko nimo. Ha? Ano batayan ko rin mo? Oo, syempre, kay basig mo kalit ka lang diya katuskig. Tug na lang ko diha, good. Matog lagi ko. Pero ikaw, katog na sa diha. Bantay mo man ako, saan ko? Nadlok lagi ko do, nga basig maparehas ka ni Marinita. Ginoo ko biya taon ni mo layo, biya taon ka ni hunahunas, tinuo doy. Sa na diha, matog ta. Hindi kay ako rep katulgo ni mo. Ikaw tuog sad. Mata ka diha. Tuog na diha. Kay matuog na sad ko. Ay. Kalamis akong katog. Dong, Doni, wala kay duty ron, Dong. Doni? Dong? Dong. Kinuha ko. Wala naman na siya maglihok. Doni! Bisa mo tidak akong kahadlok sa diha nadamguhan na kung akong bana nga wa na maglihok. Pero dikit siya patay. Ug tungod adto, wa na gyud ko mahimutang sa ko kaugalingon. Unya. Luoy ko nga saba, pre. Luoy kayo. Ano man? Ay, wait, tarong kinatulgan sa pagbantay na ko. Magbantay ni mo? So, saman? Kuha siya, magbantay siya nga matuog ko, kay madlok siya nga, kalit lang ko kung katustig tao. Ano mo kalig makakatuskig? Butang nga na niya, eh. Pila na ko siya badlo nga, di ko niya bantayan. Bantay mo noon, hadlok man siya nga, basig din ako mata. Hadlok siya nga, may sakit ko nga kalit-kalit. Parehas namatay yan sa asawa ni Kuan ba? Pari Usting ba? Yung asawa, di ba, namatay ito sakit kalit-kalit. Kalit mo lang kunutong waka ginawa. Mao nga, kalit kong kunutong namatay. Mao ako, bantayan po taon ko sa kong asawa. Uy, mau ba, pre? Pero ako kumahadlo ka na, pre. Mamatay, patay. Wala, resulta na. Kaluwa itaas kong asawa. Permi lang ito, pulpida. Nagbantay siya na ako. Ay, kaluwa itaon sa kong asawa. Anan ako, day. Hindi da. Day, anak ko, day. Day, hoy. Ang ano siya? Oh, hindi naman bata. Binuwa. Uy, nagpitig pa man yung pulso. Day, da. Day, ano ko, oy. Day! Nakuyawan in taon akong bana, abinyag na unsa nako, kay wa naman ko kamata, bisag iunsa niyag pukaw. Karon ni samot na gyud ang akong kahadlok, nga basig ako na hinuoy kalit lang ang nakaginhawa ba, kay kuwang man ko pirmi sa tug. Unya, bisag unsaon ako, di mo ko makatug. Unsaon ka rin ako sa? Unsa man o kamo ang pasultihon? Nida. Ate Pres, good morning, Ate Pres. May adlaw sa tanan. Bam, good morning, Bam. Hello, good morning!
Good morning mo diha. Ate Jen, good morning. Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama sa tanang mga nipalit. Sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Good morning ninyong tanan. Unya, para sa mga dagwa ayaw mo kalimot, palit sad mo Don Pepe Dark Chocolate. Bugom-ugom sa Diamond Yema, UBM Special, palit kay Crunchy, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Okay, salamat kay Ate Jen. Diyan sa tanan to kay sunan po mga bata inom yun mo Don Pepe Tablia. The best kay nato imnon. Buntag sa iyo, inigmata na to mga usa ka oras nga nang padung kay eskwela ligo ka o man. Mahaw ka, pwede ra na nimo isagol sa imong pamahaw. Inom mo Don Pepe Tablia mga bata. Unya sabta mo padung mo sa eskwelahan o gumugom sa UBM Special o Diamond Yema Special. Og Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaron Crunch. Pwede na to bawnot sa eskwelahan. Pwede po sa mga dagko nga isa chat na ninyo inyo nang isumsum. Unya sa tanan po mga tao ni former Kapitan Jun Ramos de Boache ang Miguel Poliar Fertilizer. Salamat kay ni Buriakap. Nga imo mga tao gipainom nimo og kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Maunay nindot kay natong imnon sa mga tao nga mo trabaho, sa mga tao nga nasa opisina, mga tao nga kinahanglan nga di magduka, driver ug uban pa diha. Inom lang mo iniglakaw niyo sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay paglaban gyud kana. Di ka magduka, di ka kapuyon sa ato ang trabaho. Mahuman gyud ang ato ang mga gimbuhaton kung mo inumtag kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Daghan pang mga benepisyo nga inyuhang makuha sa to ang Sed Panyawan Coffee Mix. Unya sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw. Good morning natong tanan. Salamat kay ninyong tanan dia. O sa mga tao ni Kuya Nick Pepito, Dudong GR Pepito, ingon man ni Ma'am Shane Pepito sa Brumit Fest. Awal niyo sa Facebook ang Brumit Fest. Taypa ang Brumit Fest. Makita niyo ang number. Tawaga lang ninyo kung say gusto ninyo nga buhaton sa inyuhang panamay. Okay, salamat kayo, Ate Pres. Okay, ug ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutasog sugar. Ingon maan kaning bukol-bukol nato sa atong lawas. Ato na imnan og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw, katulos sa kaadlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan ang sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto ni mo maogyapon, usag hapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong paniuto. Mausad sa imong pagpanihapon niya, inom na pudaan ang sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema sa kidney o UTI, ayaw na mo kahadlok. Tungod kay doon na magkatambal, ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay, salamat kay Ate Pres. Sa tanan itong mga kaisunan nga migamit sa ato ang Sed Liniment Oil. Thank you, yung kayo tanan. Kamuy naghimo. Pag number 1 sa ato ang Sed Liniment Oil, tinuod yun number 1. Tinuod yun nga mutabang ko dato god. Muwagtang sa itong panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos, kabataan, ilikay, pagkitatinggi, kagid sa ato mga panit. Haplasan nato sa tinuod nga mutabang nato pa kining sakit sa ato ang bagtak kay bikugan. Haplasan nato sa Sed Liniment Oil, pero sabuta ang Sed Liniment Oil nga inyo paliton, ayaw nang gasoroy-soroy niya, ayaw nang naa sa mga daplin-daplin, anar yung kapalit sa botika kay maunay tinuod nga mutabang na to, di ba din? Tinuod na, maorag gini mutabang na to nga wag gigisoroy-soroy sa mga kaladanan na noon sa Kadalanan. Kadalanan. Okay. Gisakay-sikanan. Pero naagin na siya sa
butika. Pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal, ilalang i-type ang Panyawan Herbal, yun niya makita tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabuki na nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay hatod pa sa inyo, Abam. Good morning, LJ Tanawan Oslo. Thank you very much. ABC President, Honorable Tuti Mabirungan, ang atong kapitan. Ang mansab sa mga konsihales, Konsihal Lo de Lagare, Konsihal Lutlot, Konsihal Lorraine Barira, Konsihal Marlon, Konsihal Mark, Konsihal Clarita, tanan ng mga kauban sa barangay Kausa silang pagpagamit ka na ako sa ambulansya katong samtang nag-recording ta dirugulya. Si ila, barangay Captain Tima. Oo, kay samtang dito patukos bukid ako puyo, kinahanglan mambuli dayon ko kay kada adlaw tanawon mas doktor nga ako ang operasyon. Salamat kayo pagpagamit ka na ko. Kaduhadug ko nakasakay sa ambulansya sa barangay. Salamat kayo. Og ayo kamo kalimot, sayo kamo mo duty na sa Whale Shark watching. Ilabi na dihanapit sa may briefing area. Sila ni Annabel Birungan, kuban pa makakubanan diha para mo briefing sa mga guests. Parinti na ni mong kuan ba mo si Annabel? Kay Birungan man ka, di ba? Oh, si Annabel ang iyang ba na ako magong igagaw. Mao di. Salamat kayo ha. Ayaw ka mo kalimot sa iyo mga ligo. Ilabi na si thank you Police Woman Iris Pitancio. Niya mo siya ma-assign sa tourism office. Muna nga gikan sa Bukid Gulyat, wa ko'y pliti kadagad-laon. Inigaagi niya 15 minutes to 4 o'clock in the morning. Maglingkod ko sa skina sa barangay road. Muagi ni si Police Woman Irish. Sakay ko siyang motor. Libre na ko. Dili mo, kinsa pa ba niya mga taga-Whale Shark na mapasakay ka na ko. No, sila ni Israel, Jerusalem. Salamat kayo. Ayaw ko magkalimutan sa inyong mga pagpagaligo ng gagmay na itong mga bata. O apay klase, o karoon klase na ba? Sa Celebrity Cosmic Beauty Soap. Para magampingan ang linghod, hutan o mapanit sa itong mga kabataan. O maampingan usab ang ilahang inutakutis. Kanatong mga ginang sa panimalay. O bisan ang mga kalalakinan. Sa Celebrity Cosmic Beauty Soap. Magpabilin kitang batanon, younger looking kutis artista, kutis porcelana. O doon naman ganyan mga blackheads or whiteheads, itom-itom or pugis, umurabog, doon ay nasunog imong panit, sa Celebrity Cosmic Beauty Soap. Unya, mga tanah lamang butika para original ang inyong mapalit. Sa diyang niduawa ko ni Ma'am Pamela Ledesma sa Roosevelt Pharmacy sa Oslo, nagparid ang mga produkto sa Sid Marketing. Thank you! Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo. Nya sa tanan to kay isunan kita, kinahanglan yung kami inom og G-Detox kay grabe kay ning G-Detox butang-tang sa toxin sa tuwa kalawasan nya kaning toxin grabe magisag kay ni mudaot sa to blood cells, mudaot sa ato ang camera putot sa to blood cells. Unya importante man ato blood cells kay may tigatod sa oxygen, nutrits ug tubig sa atong kalawasan. Mao na nga kinahanglan mo inom gyud kay para mo flush out na silang gadag sakit ato, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, kuban para to balatian. Imna na nato G-Detox kay natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto ka mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga may dungdan sa imong balatian karon ligon gyud kanunay ato vital organs. Inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Inday Nida, Ate Pres. Okay, si Inday Nida, Ate Pres. Nakakita lang ni siya sa ilang silingan, kaya nasakit lagi kalit-kalit, lagi taon nilang silingan. O niya, pag sakit o kalit-kalit, namatay. Karon gikuyawan siya sa iyang bana, kaya iyang bana taon maumaor baog birthday, maog kuan niya, kalit-kalit sa naman niyang bana kuno Ate Pres, kay mo kalit og sapot, mo kalit og kuan. Basta, mo kalit kuno lang, kalit-kalit lang, mao nang iyahan, gibantayan kanuno Ate Pres, kada tug, bantayan niya yung bana, kay kuyawa siya, basig, atakihon, o sa para diya, di nakabata, mo kalit lang niya kuno, kay ang sakit ka kalit-kalit, mamatay ba yung kahangton nga ni abot ang panahon Ate Pres nga, wa na gisay tarong pahuway, wa na gisay kuan, siya na hinuoy, hapit, wa makabata Ate Pres, kay wa siya itong kanunay. Pagpukaw siyang bana, di naman ha siya hapit mo bata.
Tungod kay wakay buhay, stress per me. Mauna nga, naingon siya nga, kuyawan ko ato, kay kuyawan ako ba na usin itabo na ko ato. Mauna yung problema ni Ate Pres. Sao, di ba, karon nga, gipuka ko niya, wadyo ko kamata. Karon ni samot yun akong kadlo, kay basig ako na inooy kalit nga di ka ginawa. Kay kuwang ko permistog. Basig maunsa taon ko, basig ako'y maigos kalit-kalit taon. Mauna siya, Ate Pres. Ang kaning sakit nga kalit-kalit kuyawan. Kana day, ikaw yun, tigba ka ng kalaki ni mo. Kalit ka, boss, arang-arang. Arang-arang. Maor na, kalit-kalit ito arang-arang, maor na. Ikaw gimadaot, oy. Nida, ikaw gimadaot na, Nida. Tinuod lang. Kay wakay itog. What's itog? What's itog? Pirmi, Ate Pres. Saan niya na, Ate Pres? Be. Te? Saan niya? Saan mo na, Bam? Dili sa katog kay magsige siya kung nahuna. Sige siya na siya ba na. Sige siya tanaw siya ba na. Iya nga pungan ba? Wa siya ito. Abi ni mo, ang kining wa bitay tuog, no? Usahay na ba makakos ba po na og high blood? Ug high blood Di, ka na? high blood. Nya, tanan yun. Bam, basta ay pahuway mong lawas. Bam, maugin na. Musamot mo sakit. high blood. Ma-stress ka tanan. O nya, ma-anxiety ka. Kay huwag kay tuog. Madugay. Sakit ka insumya. Di na yung kakatuog ka na. Tagbaw ka na ni daha ka. Karon bita pa po yung ito sa bukid. Na may panorti yung gulat nga kung mutukar kung nuduka sa mong mata. Bisa ko sa orasa sa adlaw. Ihigdad ko rin mo niya. Mao na. Tagpilaw ka bisag 5 minutes. Mao sa naigingon ni Sir Rex Gonzaga kanang tagiya sa G-Detox ba o si Ma'am Sika. Ingon siya ayaw yung inom ng mga energy drink lan kay mao gyud makadaot imo. Kung maingo nagali imong lawas nga matuog ko, tugyod. Tugyod ka. Ayun bitaw kung ako mangod sa bukid kat nagpuyo ko dito atong operahan ko ni Dr. Erving Recia nga na may muduka ko alas 4 sa hapon higda ko. Ya usay alas 5 minutes. Ay sa kadi maglabad di mo uno. Kaya kung manghod basta mo alas 2 na gani di sa katuog niya muduka. Di gud siya matuog kay mo sakit na yung mo mata siya. Na mo gipanulti nga kumuduka kunuka ipiyog yun imong mata. Ipiyog yun straight di imong lawas. No. Kinahanglan gyud kampiyong. Karon Ni da. Wa mi sa ituog permi ba. Okay, mao lagi nga tungod aning nahitabo silang silingan niya siya sad magsigit sa kabantay siyang bana. Kuya wala noon siya siya pud hinuon maoy. Maingon, maigo sa kalit-kalit. Ulo bina kay nagdamgo siya nga iyang bana murag usa to. Matay? Doon na nahitabo. Oh. Doon na tayo ipaambit din Mateo 2, Yeah. versikulo 13. Okay, ato ni basahon. Mateo 2 verse 13. Sa diha nga nang lakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang may pakita kang Jose pinaagig damgo nga nagingon. O na, nagdamgo. Doon na may mga damgo gisgutan di siyang sugilanon. Ang damgo nagkanayon, bangon dada ang bata ug ang iyang inahan og pangagay kamo ngadto sa Ehipto og pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Kani damgo, gipadamgo siya sa usa ka anghel si Senyor San Jose, may tungod Santa Maria ni Batang Jesus. Akong buto sa botis, kanang atong dili ta makatulog o makatug ba kita, ang akong buto sa bot inig kamatar, milagro man na siya gulyat. Milagro man nga, nahigmata pa kita, nahikatog pa kita, iyaman ang pagbuot mo, bitaw nga, naiuban mo, ampo nga, pengon mo itong, tagay ko sa may patug, tagay sa kumayong kabuntagon, ingon ana, balik ang akong kusog, ana, kay, mo higda ta, mo puway ta, niya, dito katugay, magsigit ako naon sa yung mga naon, musabutin noon nga dili kakatugay, magsigit mo kang nauna, magsigit kang pamalandong. Magsigit kang pamalandong. Mga bitaw nga, uban, matuog, magbutang sila ko sa kabasong tubig sa may uhan dapit. Parang saan na, kadungo ka na sa radro? Mata nila mo, imnom sila. Hindi na ako na sumpaan na, sa ba, basta kayo, para kung di room mo na, sa ba, ang gana, di kong punon, Brad. Inig-ana na ko, may kapan rin akong tubig. Langgana. Magagamay ng baso tubig. Maya mo palanggana, magkapaligo kung diliuhat. O diliuras. Bayot. Ang imo lamang Ma'am Nida ba? Nida. Mas makayo nga sa dili pa ka matulog, mag-ampo ka. Kay ang angko bitong manghod, ningon siya di siya katukay. Ay, blam akong manghod. Kung sa iyang buhaton, magrosaryo siya. Kay
Di pa niya mo man ang Rosary? sa karosaryohan. Nakatuog naman siya. Ayun. Oh, ana lang. Kay, og magsigit kag, pero kay mamatay, manuna kag sa metabo, di nyo kakatuog. Kanang katulong nga wa ta magtumar og tambal. Alabang wa ta magtumar og tambal, hindot kay Minute ka nagkatuda. na. Ako, nakik, pabate-bate, no? Ako bitaw ba, di ko usahay na mo higayon nga di ko katog. Dahil higayon paryanan ka ng lain ko kung makamata gali ko di na ko katog balik ron sa ako pangindaro ron. Bisan, Sayo pa ko matog mga alas 8. Nya makamata ko alas 12 mga alauna. Di na ko katog ang nagbalik. Makatog ko balik alas 4, alas 5. Mga pin ka na do. Adik ko mga pikay gusto pa ko matug balik. Makapi ko inig ka ako inig ka mata na ako. maubito nga, katong puyo ko sa bukid doon sa kabuhan, ingon akong manghod nga, kay matingam na ganibangon ako, katingasin mo sa marulig sa katingaling bitiso. Tanaw na minaw siya, nangapi ko, nuko niya, tanaw niya sa iyang cellphone, alas 2, mas kadlaw siya, kasayo pa niya nangapi, alas 2, matag taon, nihago ko siya, uy, magpakapi, Pedro, nihago? usay, di na siya katug balik, manghugas lang siya. Di siya mga people, manghugas sa pinggan. Huwag suspinggan. Di ka mahugod na ng gabi eh. Hugasil ka tilapon nag-ilag ka. Tilapan Eh, tigumon ko na ilaga dito ba? Ha? Bundok ko mo ito sa lababo, uban, mahurot ang... Ako katug ko. Nga naman. Itilapan ko. Dapat mo na natin sa naman nun. Kung ako ay puzzle, Tihon.